Amen. Nagsuot alam mi awit para sa Ginoo. Sindar na to si Lord kanan. Kailangan siya sa 1 Peter 2:6. If you believe Jesus, you will not be disappointed. So, dili mapakyas, dili ta mapakyas tungod sa Ginoo. Kaya kita nga tao mapakyas nung ita, but si Lord na yung muli para sa to. Amen, mga latigaw. Akong kantahan is Walay Rason. Dusa nag-iya sa tanan